So usag ug to sa pagpanguwat sa mga katawhan niya. Gibayaran sila aron pagpapirma, gipapatrabaho sila aron pagpapirma. Dili ba maayo nga proseso? Para nako okay man ang pagpaaminda sa konstitusyon. Pero ipaklaro lang ba? Ug unsay mga provisions nga ipaamindar, dili ng mga tago-tago. Ipa-appeal pod ang tanang mga executive kay kami may kabalo unsay mulo anang mga atong lakang sa mga balaod nga angay usbon, mga suggestion nga angay ipasupot parang mausob ng mga provision sa konstitusyon. Sa gulang na ganin ang politika, init ko na kayo. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Actually, na dungog po na ako diri sa among lungsod, no? Diri ako nang gi-verify ang pagpapirma sa PI dire. Usa na sa mga pagpanguwat sa mga katawhan. Kay ang PI dire, ang mga pirma dire na may tupad. So pagdawat nila sa tupad, ipapirma pud sila ng PI. So imong pangutan-on tong unsa ka bahin tong ilang gipirmahan, wa gud sila kabalo. So wala pud ni gipresentar nila og unsa tong kabahin ang ilahang mga people's initiative. So usag ug to sa pagpanguwat sa mga katawhan niya. Gibayaran sila aron pagpapirma, gipapatrabaho sila aron pagpapirma. Dili ba maayo nga proseso? Para nako okay man ang pagpaaminda sa konstitusyon. Pero ipaklaro lang ba? Ug unsay mga provisions nga ipaamindar, dili ng mga tago-tago. Ipa-appeal pod ang tanang mga executive kay kami may kabalo unsay mulo anang mga atong lakang sa mga balaod nga angay usbon, mga suggestion nga angay ipasupot parang mausob ng mga provision sa konstitusyon. Sa gulang na ganin ang politika, init ko na kayo, lisod kayo na. Pero kung kabahin lang po sa ekonomiya nga aspeto sa konstitusyon, pwede mo na istoryahan. Ipaklaro lang ba? Kaning sa PI, dili ko uyon anang ilahang pagbuhat ana sa pagpabalos katawhan sa pagpapirma. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!